pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Abril 9, 2016, adlawng Sabado. May buntag kanyang tanan ang atong pamalandong karon. Kutlo nato gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Uluhan 6, mga tudling 16 ngadto sa 21. Ining higayuna human sa milagro sa pagpilo-pilo sa pan o sa pagpadaghan sa pan, nakahukom si Jesus uban sa iyang mga tinun-an nga manakay sa sakayan, manabok sa dagat balik sa Capernaum aron usab sila makapahulay gikan sa kadaghan sa ilang gihimo ni anang adlaw, gikan sa mga kabudlay nga ilang gihimo ni anang maong adlaw. Usa na nakay sila sa sakayan. Og samtang dito sa sakayan, ang mga tinun-an nga gipauna ni Jesus nakasinati og kusog nga hangin. Dayon ni dagko ang mga balod o gituya-tuya ang ilang sakayan. So napuno sila sa kalisang o kahadlok. Kay niadtong higayuna, sila raman ang nanakay sa sakayan kay Jesus nagpabilin dito sa lapyahan. Apan sa dihang naa sila sa kakuyaw, taliwala sa kangit-ngit, nakita nila nga may tao nga naglakaw sa tubig o nagkaduol sa sakayan o nangalisang sila. Nahadlok sila kay abi nila og adunay multo. Apan si Jesus maingon kanila, ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Og miya undang ang unos, dayon banos ang kalinaw, niya dayon nalipay sila og mipasakay kang Hesus diha sa sakayan og dayon midunggo sila ngadto sa ilang padulngan. Dinhi ning maong pagbasa atong makita kining kasinatian diin ang mga tinun-an na nakay sa sakayan ug sila ra wala si Jesus. Niya miabot ang unos o niya nangahadlok sila og nagalisang tungod kay ang baludag ko kaayo o ang ilang gisakyan hapit na malunod. Apan sa kalit lang, mito nga si Jesus, diha sa sugilanon sa Ebanghelyo, si Jesus, wala dayon nila maila. Nahadlok sila og nalisang, kinsa ang ilang nakita. Apan si Jesus, miingon kanila, ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Misakay siya sa ilang sakayan og mi hunong ang unos o mibanos ang kalinaw. Sa daghang mga higayon, kita usab giabot og unos, no? Mga katalagman o usay mga problema, mga pagsulay, no? Diha sa atong mga pagsulay, murag naa kita sulod sa sakayan o sulod sa barko nga gituya-tuya sa dagkong mga balod, no? Pero atong pamalandungan kining giingon dinhi, when divisions arise, the wisdom of the church is to come together to face the problem directly and calmly and to work out an appropriate solution. So ang boti pasabot niini, the Lord assigns different works to different people for the good of the whole body, and the church as a whole accomplishes in a marvelous way all the corporal and spiritual works of mercy. Bisan pa usay sa dakong mga problema nga atong matagbuan, bisan pa gani diha sa problema sa simbahan sa katilingban din adunay pagbahin-bahin, ingon nato kinahanglan kita magkahiusa kanunay og sa kayusahan atong atubangon nga malinawon o maampuon ang mga hagit o ang mga problema nga nagaatubang kanato. We cannot do everything ourselves. We cannot control what we want to control, but we have to trust the Lord. So mao kana importante ang pagsalig og usab ang pagtuo diha sa Ginoo. Hinautonta nga kita magpadayon ning atong dakong pagtuog sa pagampo sa
divine mercy, kita kanunay mo ingon, Jesus, I trust in you. Ay buntag sa tanan, o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sliced Bread, Dawata ug Kana, ang pulong sa Ginoo.